Ikaroang State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gibatbat karon. Dako na niyang isgutan ang estado sa inflation o ekonomiya sa nasod. Lakip sa iyang mga gipasigarbo ang kalambuan sa sektor sa agrikultura. Gipasalig usab niya ang paghatag ug pagtagad sa kaayuhan sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Dugang infrastruktura alang sa pagpalig-on sa transportasyon, usa sa gipasalig ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ug ang natad sa edukasyon nga mas palambuon pa. Aniya ang report. Alas 3:40 karong hapon mitugpa ang presidential chopper sa Batasang Pambansa Complex sa Quezon City. Apil sa misugat sa presidente si House Speaker Martin Romualdez ug Senate President Mig Zubiri. Ang ikaduhang SONA ni PBBM karong adlaw ang ika-85th State of the Nation Address o SONA sa Pilipinas. Alas 3:57 dihang misulod ang presidente sa plenary hall ug dinhi gisugdan dayon ang programa sa iyang SONA. Gipaybalo ni Presidente Marcos nga sa ubos sa iyang administrasyon. Nagkada iyang programa ang napatuman na. Usa niini ang pag-ubos sa presyo sa mga palaliton, ubos sa kadiwa ng Pangulo Program, din kapin sa 1.8 milyones ka mga pamilya ang nakapahimulos. Nakapanghatag na usab og kapin sa 50 milyones nga binhi sa humay ug laing 1 ka milyon ka binhi sa mais. Pinaagi sa Department of Agriculture. Matod sa presidente, miabot na sa 70,000 titulo sa yuta ang gipanghatag sa Agrarian Reform Beneficiaries. Nunod sa kalambuan sa sektor sa agrikultura, adunay warning nga gi-issue ang presidente. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan. Dugang nga gibida sa presidente ang mga nagkadiyang infrastruktura nga natukod atol siyang administrasyon. Aduna na nahimo nga 600 kilometers farm to market road ug target ubos sa Marcos administration ang pagpatukod sa 12 ka mga taytayan sa nasod. Ug usa na niini ang Panay, Guimaras, Negros Island bridges. The underlying logic to our infrastructure development is economic efficiency. We are opening up all gateways to mobilize goods and services at less cost and in less time, and ultimately to drive the economy forward. Our road network plans must link not only our 3 major islands, but all prospective sites of economic development. Gidirektahan sa presidente ang National Grid of the Philippines na paspasan ang mga programa aron masiguro na sa paghuman siyang termino tanang kabalayan ang makabenepisyo sa kuryente. Gipasabot usab ni President Marcos nga ilang gi-calibrate ang K-12 curriculum program aron masiguro nga nahasubay kini sa international standards. Dugang niya nga mas daghan pang programa ang ipatuman sa iyang administrasyon aron masiguro nga makabenepisyo ang tanan. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.